Kamusta mo sa amigos, amigas? For today's video mga amigos, amigas, mga unta og kuan. Kining watermelon o para may color sa kung sanina mga amigos, amigas no. Kung pasa na to kaon mga amigos, amigas og watermelon kay wala si Dungkoy karon. Nilakaw pa si Dungkoy muna ato paspasan og karon. Og kinahalan nga mukhaon ta mga amigos, amigas og melon kay para tungod sa kainit sa panahon karon na ay sustansya atong kalawasan ba. Sarap kaayo mga amigos, amigas ang atong gikaon karon nga watermelon. O kamo din ha, unsa pa man yung gihulat. Mangaon na tag watermelon kay para madungagan ang inyong vitamins sa inyong kalawasan. Ang arte ni Dungkoy na nilakaw man si Dungkoy no. O munang mangaon mi kag watermelon kay wala si Dungkoy. Wala magsamok-samok sa amo ka. Kamo tagkaon kay wala ang baraho. Wala ang baraho ka Dungkoy. Wala ko no si Dungkoy mga amigos, amigas munang mangaon mi karon. Kanilakaw si Dungkoy kung pasa namo. Ano na ka mawili? Ramet jud kayo no. Okay kayo. Magkaan kita kuan pa may mga amigos, amigas to kanang prutas kay labi na karon sa panahon gagabi kainit. Kinahanglan gyud og prutas po ang atong kalawasan itong panahon na. Magdali tagkaon kay basig maapsan ta ni Dungkoy. La. Uy, doon sa na hindi kaon. Hala, lami lagi ng watermelon. Lolo, nala si Dungkoy. Oy, daay kakoy. Daay na ka diha. Mag-ura ko ni abot lo, karon pa lang yun. Ay, tagi kuan ng watermelon, be. Inyo naman Ay, ang pasensya na gihurot. jud ka kay paano ito lagi na nabilan Dungkoy. Doon kay makadaabot. Inyo naman ang gihurot. Inyo naman ang yurot. Eh, mulakaw na ko balik. Oy, Dungkoy asa man ka pa dong?